Nga may mga intambo, may intambo, no? Ni ay kwandre. Pero tungkol sa mga kongregasyon na naminaw. Hallelujah. Alang sa tatagsa nga niya karon, isaan ba ninyo nga mutabang mo sa magtiayon aron ang bata mo dako sunod sa dakong kabubuton sa Dios alang kaniya? Amen. Kadunggan ba ninyo? Amen. Saan ba mo nga mo kaniya? Mutabang? Sa Lord, no? Ikaduha, isaan ba ninyo nga iampo ninyo ang bata aron magbaton siya o personal nga relasyon sa atong Ginoong Hesukristo o aron siya mudako nga adunay tinguha sa pag-alagad kaniya? Amen. Amen. Amen ra, no? Oo. Amen. No? Hallelujah. Pag-ampo raman na, iampo nimo ang imong mga ginikanan. So, ang bata, ano ang bata rin atong iampo sa Ginoo? Pasal, bata. Di pa ni halad ha? Ampo man eh. Padagad ang jagaling bata, Ginoo ang ilagihalad. Sige na. Ano eh? Bata ay ang anak Ginoo nga lagkay din. Palinginin mo sa bakalog. Ano, gabi sa mga dirikanan nga dalaan niya. Hallelujah. Lord, yung anawa, dihalad sa kanila. So, ang dirikanan, manito rin. Hallelujah. Hallelujah. Father God, niya sa guiding God, kinihalat, ang kinihalat kanimo, sa ikanan, kay mga kanimo tulong Ginoo na mapasarap, kinihalat, kanimo, anak, pagputli niya Ginoo. Ang mga bata, kay bata, isa, Hallelujah. Jadi ang mga nino, no? Praise the Lord. Mag-ampok ta. Jadi, no? Nino, nina. Position. Sapran, no? Mag-ampok ta. Position, balik na. Praise the Lord. Hallelujah. Mag-ampok ta dahil mo. Ang mga nina, ulo mo. Yan na. Yan na. Praise the Lord. Father God, ani ang Ginoo ang mga ninang uninong Lord. Ang sila kanan, maging sila may kuyog Lord, tungkol sa ilang hukma, pagmata sa bata. Nalagini kini nga Ginoo nga isip sila nga Ginoo nga ay kaduhang nga gidikanan. Magtabang o palangga sa bata. Ang bata Ginoo nga ikaw yun ang tag-iyan ini. Sa Ginoo nga uban kanila silang pagbulig na maninay ng Ginoo palingin Lord ang ilang pagbulig sa ginikanan na ihalag na sa Ginoo sila Lord na tinuod din sila na usap ka ikaduhang nga ginikanan atiman sa bata o palangga hantod sa kahantura hantod pagbalik ni Ginoo palingin kini sila Ginoo kami karon nalagay din Lord. Malangin din sila din. Mother God,
nga ang ilang mga saad ilang tumanon, ang ilang nadunggan karon nga ilang tumanon. So sa Father God, sabi kanimo ang tanan Father God, hallelujah, sa ngalan samahan sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus na Ginoo. Sa ngalan ni Ginoo. Amen. So atong makita itong itong Gihigog mo man ni Ibo Jesus. pa ba ni Jesus, no? Sige, adan aron ibukos mo tanan. Bata ha? Sige, ibukos. Gihigog pa ni Jesus, ang tanang kabataan. Mapula upang ito, maputi ang tabunan. Ang tanan gihigog man niya kayo. Gihigog man ni Jesus, ang tanang kabataan. Mapula upang ito, maputi ang tabunan. Ang tanan gihigog man niya kayo. Once more. Kamagapo mga ginikanan, no? Kamo mga ginikanan. Hallelujah, Father God. Father God, Ginoo giniyagan ng ginikanan tagiya sa bata o katong Ginoo nga mga ninoy dinang. Ginoo Lord, ako magaampo nila Lord nga Ginoo tagais sila may panglawas kabis kay protection ang makatabang ug alimas bata o kaning bata Lord nga nihalad kanimo mo ang kondisyon sa kapirdi Ginoo. Ano magadako sa Ginoo nga uban sa dako nimo nga tabang o presensya nimo Ginoo. Usa sa kining karon nga bata nasabtan nila ang pulong ang bata ihalad na gyud kanimo. Palingin sila Ginoo o ganun doon na sila yung mga handi nga ilang maangkon ilang ipaambit o pag-usap sa bata panaw sa Pasko palingin sila Ginoo. Hallelujah. Usap Father God sa tanang panahon ilang ihatag ang pagtagad sa bata sa palingin Lord ng mga ginikanan karon. Hallelujah. Pinagi sa imong dalang Lord ang tanan ilang maangkon sa ngalan sa Santo sa ngalan sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. So, closing prayer, nyatang na ko ni Pastor Pinar, nyaman ng Pastor Pinar. Ay, alit, ako nga nakaambit is Pinar, nga is Pastor Pinar. Atong i-closing prayer. Hallelujah. Nga diin bibarok sila nga ilaha gayon Ginoo nga ayudahan po bata labi na ang mga ginikanan Ginoo nga ilagayon nga matutok ini ngadto gayon sa pagkamatarong nga iya sa Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw lang gyud ang nahimong nahimaya niining panagiusa karon nga diin ang kinabuhi sa kabata Ginoo nga imo gayon Lord nga gipanag-ayahan gayon Ginoo. Ug salamat Ginoo bisa sa tanan nga naa dinhi ikaw gyud ang Dios nga may mahimaya sa patapos sa kanamo Ginoo. Muna nga salamat madaugon gayon Lord ang resulta kadaugan ug kauswagan gayon Lord ang resulta niining tanan. Muna nga diha lamang kanimo ang tanan tungod kay ikaw lang ang ngayan tagaan sa tanang pagpasidungog ug paghimaya Ginoo. Tungod kay imo lang ang tanang kadungganan ug paghimaya diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. So, mga no? Ngayon ang papilis, ang papel, ito lilit. Lilit. So, mauna na, mupirma ang tanang maninong minang, no? Sa,